30 kamaalamo panultihon. Mao kini ang pagpadayon sa atong 30 kamaalamong panultihon. Anak, pagmatngon pag-ayo ug himuang panig-ingnan ang akong kinabuhi. Ang babayeng nagbaligya sa iyang dungog litag nga makamatay. Mag-atang sila kanimo sama sa mga tulisan, ug mao kini ang makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Pakita akog tawo nga kusog kaayong moinom, ug nakasulay pag-inom sa nagkalain-laing ilimnon, ug ipakita ko kanimo ang usa ka tawong makaluluoy ug nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok ug kanunay nga nagbagulbol. Namula pag-ayo ang iyang mga mata ug may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa bino, bisan pagpula na kini kaayo ug madanihon kaayo ug hawt kaayong tunlon. Pagkasunod buntag bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lala. Makita mo ang mga talan-awong makahadlok ug dili ka makahunahuna o makasulti pagtarong. Bation mo nga maura kag atua sa ilalom sa dagat o atua didto sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Muingon ka, tingalig na igo ako o gibunalan ba hinuon, apan wala ako mahinumdum. Nganuman nga dili ako makabuka sa akong mata, gusto pa akong moinom. Ayaw kasina sa daotang mga tawo, ug ayaw tinguhaa ang pagpakig-uban kanila. Ang ilang gihunahuna, mao lamang ang paghimog kasamok, ug ang ilang isulti, pulos lamang binuang. Pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay, ug ang maayong panabot, mao ang patukuranan niini. Pinaagi sa kahibalo, ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away ug pinaagi sa daghang tambag, magmadaugon ka. Ang maalamong panultihon lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala siya'y ikasulti kun hisgutan ang mga mahinungdanong butang. Kun kanunay kang maglaraw og dautan, nganlan kag samukan. Sala ang paglaraw og binuang, kasilagan sa mga tawo ang bugal-bugalon. Kun maluya ka, panahon sa kalisdanan, luya ka gayud. Ayaw pagpanuko, pagluwas sa usa ka tawo nga gihukmang patyon sa walay katarungan. Muingon ka nga wala kay labot, apan nasayod ang Dios, ug hukman niya ang imong mga tinguha, nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Basla niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. Anak, kaon og dugos nga gikan sa balay sa putiyukan, kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sama niini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam alang kanimo. Kun makapanagiya ka niini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa tawo nga matarong o pag-ilog sa iyang balay kay dautan kini. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay, apan malaglag sa katalagman ang dautan. Ayaw paglipay kun mahiagom sa katalagman ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kun magmalipayon ka, ug dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway.
Ayaw gahasol tungod sa daotang mga tawo, ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga taong daotan, wala sila'y mapaabot. Anak, tahura ang Ginoo, ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tawo nga moalsa bato kanila. Kay ang maong mga tawo mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari?